Gimingaw naman kong Grace eh. Asa man itong bayanan? Kaya nakuwala kita ni Grace. Tama ng laba to sa paron. Shot ako ni. Asa? Sakto. Laba ko dari kay hindi tinaw ang tubig. Kapuya eh. O isang kadali be. Oh. Asa, Grace. Oy. Ana agad ay si Grace gede. Anang laba. Hi Grace. Naaday ka dire? Sa mga kadrikol. Nakunsa ko dire. Himingaw ko nimo. Dili ko mabuhi Grace wala ka. Ante ka. Kol, paminan ako ba ubog ka? Manglaba ba ako walang drikol be. Ay kugbog nga mukanda ko. Pwede man ka mula ba diya? Nga nagkanda ko dire. Ha? Pagbigi ko. Kantar ako. Hindi ko mahilabot. Ha? Sige. Paglaba lang diya. Magkanta ko. Ay, ubog nga. Inom ka. Eh, lagi kol, manglaba ka. Yeah. Kung kagweris pito. Nabata dari? Dili sayon. Oh, drikol ba? Ang kalimtan ka. Nabata dari, magsigit sa mukha-mukha niya. Ang tod karon. Ah, dari ba? Ikaw nagpabot pa. Kol, sabot ka dili. Ayaw, Grace. Pakanta lang ko, Grace. Dili ko manghilabot na. Panglaba lang dia. Kantar ako na rin. Ha? Kalimtan ka. Ayaw ka sa ko, Grace. Kaya wala bang ko nang hilabot niyo. Gimingaw ko nimo. Kalimtan ka. Kol, alis lang ba? Hilong ba? Kay ubog ka, Kol. Ubog ka. Ayaw lang. Pag hilong dira ba? Di mo ka. Magpulog dahil ka. Ubog ka. Magsipa ka. Kuan-kuan dira. Sayo lang. Awan niya. Nanubog ng tubig. Kung saan pa na akong paglabanan, ibubog mo na nimo. Ay. Andun ka. Hey. Ikaw daw naman rin. Ubog na kayo. Delika. Itong palabunan ni labunan ako rin dito. Ako dili ko hubog. Kantar ako. Kasi di hubog. Uli isa Kol. Kay hubog Kantar ka ako. Kol. Hubog ka. Imingaw ko nimo. Kasi damburan na nimong di ka hubog. Uli sa ito. Gabi nagdamgo ko nagkuyog ta. Makarespeto ba kanino? Di mo lang hinuon. Ang Ito tanan. ba? Sayo. Na! Kay. Muhilom ka dili. Muhilom ka dili. Muhilom ka dili. Muhilom ka dili. Ayaw. Na! Grace. Shot ta. Shot. Shot. Ang kapuyo. Ah. Ano lang. Puyo. Litaran ako nasangit. Okay. Grace. Agay. Sabot ka. Na. Uli dito Kulbe. Ayaw. Uli dito ba? Grace. Kulbe. Ayaw. Ayaw, Grace. Ano lang. Grace, ano lang ka lang. Ikman ka magpatungugod. Dahil hindi ka. Kami na ba? Ayaw. Kita, kanta ko, kanta. Kanta ka. Kami na, wala ko, mukanta ko. Ha? Mukanta ko. Uli na ba? Uli na. Eh, lagi. Uli na ba? Na. Tara ko na rin. Grace! Di mo ka. Alubog man ang tubig, tinaw akong pananaw sa imo, ha? Ha? Wala ko naubog. Dili ko ubog. Unang hubog sa Ha? mata.
Dili ko mo kantar ako. Asa ka, Dili magsamok-samok ko. sayon. Ang kalimtan ka. Katukol. Katukol nila! Ang tod karon. Uy, ba? Uli dito ka. Ikaw. Guys, Tubig na ikikagulong. Panak ka na. ikaw ha? Ang gani ka muli. Kabalo mo kan sa kuwama. Ikaw pa yung naimang kwan mag-isag-isag di ha? Igog matikadi ka kabalo mo balik. Ha? Ang buksan ko nito. Amin na akong berbe. Kisa rin, dali rin. Akong dagan-dagan ha. Alin, alin.